open. Sa diyang nagsulti pa sa Jesus ni ini may usa ka babae nga misinggit taliwala sa pundok sa mga tawo og miingon kaniya, bulahan ang babae nga maoy nagsabak nagpasuso kanimo. Apan si Jesus mitubag, bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios og nagtuman niini. Amen. Let's pray. Ginoong Dios nga labing gamhanan, nangandoy kami nga ang kabulahanan mahuptan namo sa kinabuhi. Apan o Lord, ang imong mga pulong nag-ingon, nga ang bulahan dahil kadtong namati o nagtuman sa imong mga pulong. Muna nga, tabangi kami nga dili lamang kami kutobras kanunay nga mamati, kundili among buhaton ang among mga nadungog. Tabangi ang kada usa nga masabtan og ayo ni nga mensahe, maghatag nig dako kayo nga impact sa kausaban sa kinabuhi o Dios. Salamat Lord, tanan nga maabot ani, pinaagi sa Facebook Live, pinaagi sa YouTube Ginoo. Salamat kayo Lord nga tanan gayod makabaton ni ining maong langit nun nga kaalam ug amo ning maikinabuhi. Thank you Lord nga in your name dunay gahom ug kana nga gahom dili lapwan, dili matupngan sa gahom sa kangit-ngit. Salamat Lord nga kami imuha og hingpit nimo nga imuhang mga anak. Muni ang mong pag-ampo og madawat namo ni pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Amen and amen. Manglingkod ta maayong gabi. Praise God. Gamayng tao galakaw-lakaw basig pang tumbahon na ron. No? Tumbahon na nga to ang live streaming diha. Mga igsoon, kining pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, importante kayo ni tungod kay sa wala pa kadas Ginoo, importante kayo nimo ang pulong sa tawo. Saad sa tawo, mga mo ganing daghan kay tagtuo-tuo. Kay nag-ingon ang pulong sa Dios nga ang biyang pulong, ang namati sa pulong, ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Now, gikas atong pagkabata, nakaila ratag Kristo, nakaila tag relihiyon, pero wa gyud tay paminaw sa pulong sa Ginoo, walay basa-basa, wala ra. Hindi po ta makit-an sa adlang Domingo sa simbahan. Tinuod, dili. Tinuod. So that is why layo kayo, kinalayuan kayo ang ato ang maghisgot ag atong pagpakiglakaw sa Ginoo, distansya gayud kaayo. So karon, ang uluhan sa ato nga pagtuon mga igsoon, nag-ingon diha, ang gisulti sa Dios maoy buhata. Sige daw, kanang nasa imong tapad, inang, ang gisulti sa Dios maoy buhata. No? Kidaghan tang gipang buhat, nga di mao. Nagantang gipang himo, nga dili mao. Na gusto ni Lord nga ang iyang gisulti maoy atong buhaton. Kaya kinirabag yung iyang gisulti kung nga dili nato ni buhaton, kawang, wala ni kapuslanan sa atong kinabuhi mga igsoon. So samtang si Ginoong Hesus nagwali, imagine si Ginoong Hesus na ni nanudlo, nagwali. Dunay ni kalit og interrupt ba? Ni babag, ni kalit og sagbat. Ni kalit rag, Lord, wait sa. Bulahan si Maria. Nga may nagsabak og nagpasuso nimo. And then gidritso siyang tubag ni Lord nga bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios og nagbuhat niini. Nganong nabulahan mas Maria? Tungod kay namati siya og nagbuhat. Yung mga tao karon sige rag ingong bulahan kas mga babae nga tanan, sila wa gyud planong mabulahan. Di ba? So ug unsay gisulti ni Lord maoy buhata, kay importante gyud kay na mga igsoon. Sa Old Testament, dunay usa ka gigasahan sa Dios nga usa ka mananagna o kaning mo prophecy siya, makakita sab siyag pananawon og personal niyang madungog ang tingog sa Dios diha kaniya. Ang iyang pangalan mao si Balaam. Sa man sa English na iyang ngalan, basta kay Balaam dyan na siya. Sana pagbasa, Balaam. Balaam lang. Now, kini si Balaam, ato ning gisgutan sa niagi, nga
ang mga Israelitang nigawa sa Egypt, gikan sila sa Mount Sinai, naglibot-libot sila og almost 40 years, og karon na sila sa dapit sa Moab. Unya ang hari sa Moab, nga mao si Balak, perting hadlukan niya ni Bala sa mga Israelite. Nahadlok siya ayo sa mga Israelita, kay nakadungog man siya unsay mga milagrong gipanghimo sa Ginoo. Giunsa pagpildi ang kining ang mga silinganang nasod aning Moab. Muning perting hadluka ani ni Balak, muning iyang gipatawag si Balaam, gipasuguan niya. Atuan ninyo si Balaam, kini si Balaam naa siya'y kanang gasa nga kung unsay iyang isulti, kung iyang tungluhon na nga tawo or kana nga katawhan matinunglo. Kung iya nang magsulti siya mga maayong butang anak nga katawhan or anang tawhana, mahitabo. That is why gipatawag siya ni Balak, Balaam danhi. Atong subayon nato ni nga panghitabo mga igsuon. So, gapadala sa dito mga sinugo nga kuyog dito kay naay gantihan ka, suhulan ka ni Balak. Ang imong buhaton is tungluhon ni muning nasod nga nagpaingon nga re. Nga nagpadong ani, ang Israelite. Kinsa man ning Israelite piniling katawhan sa Dios. Ang katawhan sa Dios ingong amen. Katungwa ni amen kinsa man mong katawhan. Ha? So, ang tubag ni Balaam naa sa verse 18 aning chapter 22. Abot sa 21. Chapter 22 verses 18 to 21. Ngunit tubag ni Balaam sa sinugo ni Balak, ningon siya, apan si Balaam itubag sa mga sinugo ni Balak, ningon siya, bisag ihatag pa ni Balak kanako ang iyang balay nga puno sa plata og bulawan, dili ako makalapas sa sugo sa Ginoo nga akong Dios, tumanon ko gayud kini. Grabe baruganan siya no. Kung imong tanawon pag-ayo, diha, analyson nimo ang gisulti ni Balaam, grabe siya baruganan siyang pagkaalagad sa Diyos. Imagine mo ingong, bisan pag mapuno ng balay ni Roger o Bulawan, iyang ihatag na akong balaya. Di gyud ko mosupak sa unsay gisugo sa Ginoo nako. Strong kayo si Balaam. But atong tanawon, kung ang iyahang baruganan ni barog bagyod hangtod sa unahan. Verse 19. Ang yuon ko kamo sa pagpabilin din ni karong gabi una, basin pag aduna pay laing isulti ang Ginoo kanako. Verse 20. Sa pagkagabi giingnan sa Dios si Balaam kuyog nila niining mga sinugo apan maoray buhata ang akong ipabuhat kanimo. So, uban ani nila kaning gisugo ni Balak. Pero ang akong ipabuhat nimo maoray buhata. So, kini si Balaam ug ang Dios duna sila'y kanang suod kaayo nga relasyon. Atong makita sa gisulti ni Balaam ug sa gisulti sa Ginoo ngadto kang Balaam. Dili mang puka basta-basta makadungog tingog sa Dios. And dili pud ingon ana kalig-on ang imong baruganan panahon nga tintalon ka og mga earthly pleasure, mga kadatos kalibutan mo igsoon. Kung dili lig-on kayo ang imong relasyon sa Dios, di ka kabarog. So busa sa pagkabuntag, gimontorahan ni Balaam ang iyang asno og mikuyog siya sa kadagkuan sa Moab. Ari nako tan-aw kay ato naman yung gibalik, no, ako rin i-paraphrase, kaysa unahan ani ang pinakatumong na to. So sa laktod nga pagkasulti, ni kuyog yun ni si Balaam sa mga sinugo ni Balak. Aron mo adto sa dapit diin to ang naghulat kaniya ang hari nga mao si Balak. Pero pag-abot sa unahan, gibabagan siya sa anghel sa Diyos. Maglibog ka kay niingon ng Lord, kuyog, pero pag-abot dito, gipababagan sa anghel. And then, nihunong ang iyang asno nga gisakyan.
Motong iyang gibunalan, niliko na hinuon sa kaumahan, gibunalan niyang taman, nibalik, pero usa na tawag ka na? Gibag-id. Nga sakay man siya sa asno, gibag-id siya sa bato. Ngayong pader bitaw nga di na, gamay raman ang giana, diha mo agi ang asno ngayong gisakyan, gibag-id siya dito. And then iyang gilatos og ayo din nilubog na gyud ang asno. Gibunalan niya og taman. And then gitugutas Ginoo nga kining asno musulti. Di ba? Nahisgutan na nato ni sa nabasa po na ninyo. Ningon ang asno nga dugay na kog sinerbisyo nimo, imo kong inganion. Ingon dayon si Balaam, og naa pa ko espada gipatay na tikaw. Ano di man ka mo dayon? Anong di man ka? And then giablihan sa Dios ang mata ni Balaam og nakita niya ang anghel nga nagagunit og espadang mooy gababag-babag sa asno. Mo day ang asnong di mo tuloy. Di mo ditso. And then ingon siyang sorry kayo ako kitang naaman day ka diha. Gikorek siya sa dalan tungod kay sa iyang pinulungan, grabe siyang baruganan, pero sa sulod niya, naanod na. Kabantay mo anang na mga tawong og mamulong murag tinuod. Na dyan mga tao nga na. Ingon pa to, grabe, pinatestimony pa. Abi kay ko sa undangan, nagyun ako para sa Ginoo. Wade ni undang. Nadyo yung mga tao, mga igsoon, nga grabe kayong manulti, marag tinuod ba? Nga musulti sila, kuya, gano'n siya, kulba, gano'n eh. Pero sa pagkatinuod lang, ang ilang mga kasing-kasing o guna-huna, layo sa ilang mga pagpanulti, maunis Balaam. Kaysa pagkatinuod, ang iyang tumong inigabot niya dito, kung wapa ni babagis anghel, tungluhon gyud niya ang katawhan sa Dios nga maong Israelite kay mudawat man siya sa ganti ni Balak. Grabe kayo siya ba? Pero ang iyang pagpanulti, bisan pa punon ang balayag bulawan ihatag nako di ko. Pero sa pagkatinuod lang gahinam-hinam siya unsa kay ganti ani ron. Munang gikorek siya sa dalanon mga igsoon. Sa atong pagpakiglakaw sa Ginoo, i-correct jud ta ni Lord. Kaya kung di ta gi-correct, i-correct ni Lord, magtuo ra tang insakto ta. Pero mali na di ay. And then human siya gi-correct, ipakigsultian gid sa Ginoo, gipadayon siya. Sa verse 35, dito ta, ingon diha, og ang anghel sa Ginoo miingon kang Balaam, kuyog sa mga tawo apan maulay isulti ang ipasulti ko kanimo. Busa si Balaam, mikuyog sa mga sinugo ni Balak. Nipadayon siya, tama? Pero gikorek o na siya sa Diyos. Sultian ka na ako, dili gyud ka makapadayon kung dili ka i-correct ni Lord. Gatuo, nagagapadayon kasi mo pagpangalagas, Ginoo, pero nahunong na di ay. Gikorek. So, padayon na siya. And then, pag abot dito, gi-offeran dayon siya ni Balak. Balaam. Grabe na dungog na ako ning mga Israelite nga kulba mday ni sila. Gikan pas paggikan nila sa Egypt, haron napildi na nila ning silinganan akong nasod. Unya muabot na sila, nian na sila nako nagpadong. Tungluha sila. Ya kanang ning tungluhon mga igsuon kanang og makigera ka di ka mo daog, og magtanom ka dili mo bunga, kung magbuhi ka dili mo sanay. Di gyud mabuhi. Maparot hinon, kasabot po anang maparot? Mahimo na hinuong imbis nga naa ka magkahurot mo nay maparot. No? So ipatunglo ni Balak ang Israelite pinaagi ni Balaam. Kini si Balaam alagad ni sa Dios. Mga alagad sa Ginoo ingong amen. Pastor ka or unsay imong posisyon or nag-alagad, nagsimba tas Ginoo mga alagad man ta niya. Ayaw gyud kag maayo ra tas pagpanulti baruganan pero panahon di ay og magkinaunsa na di mo barog. No? Mag-post para happy pista.
Na? So, saan yung padayonan niya? Sa verse 36, ningon diha sa pagkabalita ni Balak, nga miabot nas Balaam, misugat siya kaniya dito sa syudad sa Moab. Daplin sa suba sa Arnon, nga maoy kinatumyan, nga utlanan sa nasod sa Moab. Og si Balak mayon kang Balaam, gitawag ko man unta ikaw, nganong nagdumili ka man sa pag-anhi kanako? Kay kanunay man ning gipadalan. Sa una niyang mga sinugo ni balibad. Sa ikaduhang isinugo, balibad. Ikatulo ni kuban na gyud siya. So kunyari ra da itong iyang balibad-balibad, mukuyog yun di ay. Ha? Hoy mga girls, kunyari ba na ay maninguha ni mo, kunyari po kag di sa ko, pero gikiling na di ay. Lamion na di kayong paminaw. So, okay, mauna ni. Unya, ningon diha. Dili ba ako maantigong muganti kanimo? Sa verse 38 si Balaam ingon kang Balak, ani ako apan wala ako'y gagawasan sa pagsultig bisan unsa nasubo. Ni ako pero may untag ako ray pabuton. Wasi kagawasan pagsulti bisan unsa kay giingnan siya ni Lord, balik-balik na ni nga lakaw ang ako rang ipasulti nimo moray mong buhaton. No? Ang ako rang ipabuhat nimo maray mong isulti. Okay. Ang ipasulti kanako sa Dios maulang ang akong isulti. Na iyang girelate. Busa mikuyog si Balaam kang Balak og miabot sila sa lungsod sa Husot. Og si Balak naghalad og turong baka og mga karnero og ipadad-an niya bahin si Balaam og ang mga sinugo nga miuban kaniya. Napaminawan ni Ugayo ha. Kanang verse 40 timan ina. Nga kini si Balak naghimo siya og pista. Kapista siya. Sa iyang Diyos. Unya, kining maong mga hinalad nga mga pagkaon, iya pong gipadalan si Balaam ani. Apil tong mga kakauban na sinugo. Paminawan ni Ugayo, arong masabtan na to ni pag-ayo ni. Pagkaugma, gikuha ni Balak si Balaam o gidala ngadto sa Bamot Baal or Baal na sa pagbasa sa English. Dito, nakita niya pag-ayo ang pipila ka pundok sa mga Israelite. Kita na niya ang mga Israelita. Kung imo ning tan-awon na sila lapas. Unya dinhin dapitas Lourdes ilang gidungawan, daghanam dayana nila. Nakita na niya. Kay kinanglan man ang ilang destination ani Kanaan naman. Pero ang last nilang agian kinimang Moab. Chapter 23. Gingnan ni Balaam si Balak, buhati ako dinhi og 7 kahalaran. Og dadi ako 7 katurong baka, 7 katurong karniro. Notice nga pag mangayo sila sa kabubuton sa Dios, na sila dadon nga mga halad. Grabe ra bang, di ra ba ni ginagmay kay mga baka ra ba ni? Tagpito ka buok. So, gahimo dayon og halad, dayon naghalad si Balaam. Unya nagampo na siya sa Ginoo, Lord, musugot ba ka Lord, nga tong luhon ako ni sila. Adto ta, sa unsay unang gipasulti ni Lord. Sa verse 5 ta. Chapter 23 verse 5. Busa giingnan sa Ginoo si Balaam, balik kang Balak og sultii siya ni ini. Verse 6. Og mibalik si Balaam ngadto kang Balak og sa tanang kadagkuan sa Moab, nagtindog sila tupad sa laran nga gisunog. Verse 7. Mao na ni ang ipasulti sa Dios. Tanawa. Verse 7 abot sa verse 10. Muning ang unang gipasulti sa Dios. Og si Balak mingon, gikan sa Syria, sa kabukiran sa Sidlakan, gikuha ako ni Balak ang hari sa Moab. Miingon siya kanako tong luha si Jacob og panghimarauta ang Israel. Verse 8. Dili ako makahimo sa pagtunglo sa wala tong luha sa Dios. Sultian mo na kog nay magbarang-barang ninyo, looy. Na?
Mura man ni og si Balak iyang gipabarang ang mga Israelite ni Balaam. Hello? Kanang mga Kristiyano na wala na tay kahadlok og ingana kay di na modulot na nga gahom sa kangit-ngit diha nimo. Mao bitang ang Bible gadili gyud nga di ka pwedeng moduol anang binisaya mga tambalan mga uyop. Nganong gidili man na tungod kay ang uban usab nila sila'y mudaot sila po'y moayo. For free naa kay dadon dito amot ba? Munang gisugo tas Ginoo Leviticus 19:31 ayaw kamo dangop sa bisan kinsang tambalan kay kung buhaton ninyo ni mahugawan kamo. Gusto ni Lord nga ang atong pagsalig na niya. Nya kay matuotohon lagi ning tao kay di mo basag Bible, pilion pang sundon ang tao kaysa sa Dios. So dili ako makahimo sa pagpanghimaraot. So gikan sa tumoy sa kabukiran, nakita ko sila. Gikan sa tumoy sa kabungturan, gitan-aw ko sila. Mga tao sila nga nagkinahanglan sa pagpuyo. Wa ni sila kapuy-an, nagpanaw ni sila. O wala mag-isip alang sa ilang kaugalingon nga sama sa ubang nasod. Nga wala sila naguna-una nga sama sila sa usa ka nasod. Nga dunay pangulo, dunay mga wala sila naghuna-huna ana. Nangita ra sila kapuy-an. Muna gisulti ni Balak na ani Balaam. So kinsa man ang makaihap sa mga kaliwat ni Jacob, o bisan na lang sa ikaupat nga bahin sa Israel or sa 1/4, di na maihap sila. Itugot kanako ang kamatayon sa usa ka matarong. May sama unta ang akong kamatayon alang sa ilang kamatayon. Nga muna gisulti ni Balaam. Ningon siya nga mamatay unta akong parihan nila. Imbis yang tunglohon nangandoy na noon silang makauban. Nangandoy na noon si Balaam nga makauban. So nasuko si Balak tan-awa verse 11. Og si Balak mingon kang Balaam, unsa man kining gibuhat mo kanako? Akong gipatunglo kanimo ang mga kaaway o gipanalanginan mo hinuon sila. Kasab-an niya si Balaam. Swilduan baya kanako? Ay magsulti unta kag mga maot para nila, gipanalanginan man hinuon nimo. Ingon sa verse 12, mitubag si Balaam, kinahanglan nga isulti ko ang ipasulti kanako sa Ginoo. Na mga magwali, mga igsuon nga, mangandoy na lang kang, lami untag iyang iwali kay kana na po mga blessing. Mga makalipay. Unsa man yung mga wali kanunay, ramang targiton. Pero niingon ang verse 12, nga kinahanglan isulti ko ang ipasulti sa Dios kanako. So kung sakit ang pulong or makaigo sa imuha, bahala na. Basta kay ipasulti mo dyan na ni Lord, ikaayo man po na sa kada usa nato. Now, si Balak, bisag, gibalibaran na siya ni Balaam, nga dili lagi na nakubuhaton, kay ang ipabuhat, Lord, moray akong buhaton, ug ang iyang isulti, moray ako isulti. Tanawag unsay gihimo ni Balak. Ako rin paraphrase for the sake sa ato ang time, no? Sa 13 abot og 17, ingon si ingon si Balak, okay, Balaam, paminaw sa nako. Tara. Balhin ta og kanang mas duol-duol. Aron makaklarog yung kagkinsa na sila. Unya, kanang maabot ra sa imong panglantaw bisag pilar ka buok mo ra itong luha. Ni tawad. Unsay tawag kanang ni tawad? Ni hangyo siya nga bisag kanilang nga porsyon. Dili man nimo tong luhon tanan, kanilang dapita, kanang imo ra makitaan. So naay tulo ka tubag, naghimo na po sila galaran, ampo na po si Balaam sa Ginoo. Kini si Balaam ba? Og ditsoon gyud ay niyag ingon, dili na lagi ko, maulin ako. Nagsunod-sunod pa gyud siya ni Balak. Gahuwat gyud siyang mauso manguna-unas Ginoo. Aray, moingon ng Ginoo nga nahala tong luha madato mo ko ani kalit ba? Dakua mo kung madawat ani gikan ni Balak. So ang ikaduha nga gisulti human siya makigsulti sa Dios, giatagan na po siya pulong sa Dios ug mao gihapon ang iyang gisulti kang Balaam tanaa kang Balak. Verse 18. Ingon diha, mingon si Balaam, tindog Balak og pamati kanako o anak ni Sipor. Ang Dios dili tawo busa, dili siya mamakak. Bantayan ninyo ning nga verse.
Kabalo mo nganong sige ratang murag luoy. Kay dagang saad si Lord, wala na to basaha, wala na to pangayua. Ang saad sa tao, mo'y atong gihuptan. Unya, si Lord, ningon siya, dili siya tao, dili siya mamakak. Sa to, pangiyang mga saad, may tabo. So, dili siya anak sa tao, busa dili mausab ang iyang una-una. Bisan unsay iyang isaad, buhaton gayod niya. Iyang ipasabot si Balak. Nga kining katawhan sa Israel, gisaaran ni sa Diyos ng iyang panalanginan. Og di na mausab ang iyahang huna-huna. Kaya dili siya tao, di siya mamakak. Nasabta na to. Sa verse 20, hibaluin nga gisugo ako sa pagpanalangin. Human naman niya sila panalangini, busa dili ako makabakwi ni ini. So gisugo siya sa pagpanalangin. Ikaw ug ako, pareho tagsugo nga nadawat ni Balaam. Kini nga itong mga anak atong panalanginan, dili ni mo yawaon, pistihon. Kay gisugo tang mo panalangin. Wala ta gisugo nga mo tunglo. Naminaw pa ta? Napa. So verse 21, wala siya nakita nga dautan diha kang Israel. O may nakita siyang kasamok sa Israel. Uban kanila ang Ginoo nga ilang Diyos. Og dili nila siya, og giila nila siya nga ilang hari. So ang Diyos mao'y giilang hari. Mo ni gisulti. So gikan sa Egypto gikuha sila sa Diyos. Alang kanila sama siya sa sungay sa bakang ihalas. Kay walay anting-anting di ara ha. Og mga tagna-tagna nga mahimong gamiton batok sa Israel. Unang hadlok pa ning ubang bujagan. Buyagan. Ayaw igawas-gawas ng bata kay wa pa na'y bunyag. Bujagan na. Mo isulti sa uban no? Humanag isulti sa pulong sa Dios kay wala lagi kabasag Biblia. Wala lagi na kay balog sa ipulong sa Ginoo. Nga dili pwedeng tungluhon, dili mo talab. Kanang imong ipabarang na ko ni si Rick. Ako ni dili mo talab, gisulti na sa Biblia. Nga ang katawan sa Diyos iyang gipanalanginan, bisan pag unsaon nimo nagdaot tong lohon nimo, dili gyud na mo talab sa ilaha. Pero murag nimo mo talab ne? Kadungog ra kay kag maot nga sulti silingan, talab man gani? Uy, mata na pang mata. Tinuod dili. So, busa, makaingon kita, bahin kang Jacob sa Israel, kahibulungan gayud ang buhat sa Diyos. Tanawa ninyo, ang usa kakatawhan sama siya sa leon, nga mitindog puro, grabe na ning iyahang gipangmulong na hinoon. Positibo kayo nga isog ni sila. Dili mupahulay hangtod nga matukob o makainom sa dugo sa gipatay ni ini. Og si Balak maingon kang Balaam paminaw. Nagdumili ka pagtunglo sa Israel, busa ayaw usab silag panalangini. Kaduhan ako ni. Ang rason nga gipatawag tigaw dire, kay tungluhon nimo, barangon nimo, dauton nimo, magtugsok-tugsok kag munika. Pero nagdumili ka nga suhulan manunta ka nako. Ato ta dito spikas, maghimo gyapon ta gingon ani gyapon tanawa ug ayo sila. And then wa man gyapon niya buhata. So niingon sa pagsulti, di man gyud ay ka motonglo nila. Ayaw na lang pud sila panalangin. Humana gani gipanalanginan. Suko kaya siya. Unya sa ikatulong bahin, mauna ni ang kanang ikatulo. Napag ikatulo. Ngano buka ni si Balaam, no? Nahulat po siguro ni siya mausob ang hunahuna sa Diyos, o niya ipatunglo ang Israelite, and then makakwarta siya kay suhulan man ni siya ni Balak. Sunod gyapon siya, ikatulo na ni. So, mao gyapon ang giingnan gyapon sa Ginoo, mo ni isulti ni Balak. Ang ikatulo niyang gisulti ngadto kang Balak. Ako nang ning gi-paraphrase ha, gilaktod-laktod na nako. Chapter 24. Verse 4 hangtod sa 9. Ningon diha, mao kini
ang gipamulong ni Balaam nga anak ni Boer. Usa ka tawo nga tin-aw kaayog pananaw. Mao kini ang gipamulong sa tawo nga nagpatalinghog sa mga pulong sa Dios. Si Balaam may gasulti ani siyang kaugalingon, no? Gadigdaig sa siyang kaugalingon nga tin-aw kaayog pananawon sa kinabuhi. Muning gipanulti nako nga tawo nga ako nga may kahadlok og tagtahod sa pulong sa Dios. Cool ba ni siya, no? Ingon siya. No? Mao kini ang gipamulong sa tawo nga nagpatalinghog sa pulong sa Dios og nakakitag pananawon sa labing gamhanang Dios. Natumba siya apan buka ang iyang mata. So gisulti ni kining natumba siya og buka ang iyang mata. Kay kung imo ning tan-awon unsa gyud ni kaimportante nga mga pulong, sa kapanahunan wala pay Bible nga mabasa. And doon ay mga tao makadawat sila special revelation nga ang Diyos makigsulti kanila pinaagi sa mga anghel. Lahat sila, pag nakita gyud nila, bow down gyud sila, tumba gyud sila, hapa gyud sila. Nga kanang murag dili sila makabarog sa pagkabalaan sa Diyos. Nga gasulot na lang ng mata, nga murag tulala sila. But doon ay laing mensahe pod ang Diyos nga gusto niyang ipaabot. Diri ka nato ni ining duha ka verse, kining verse 3 ug verse 4. Ako ning basahon sa English be. Atong basahon dia sa kuan sa verse 3 ug verse 4. Tanawa. And he proclaimed his poem that oracle of Balaam, son of Beor, the oracle of the man whose eyes are open. Nasulti na diri nga whose eyes are open. Ngano man? Gapaingon siya dito sa dalan, gablihan sa Diyos ang iyang mata, nakakita siya sa anghel nga nagbabag, sa nagpaingon pa siya ni Balak. So, abli na karon ang iyang mata. And then ingon diya nga, open ang mata, it means, dili man ni siya ingong kanang physical nga mata, spiritual man ni, nga panglantaw. So, that is why walay paki si Lord kon abli ang imong mata o kamao kayo kag mga mo diskartes kinabuhi. Mga pasikot-sikot kini mo ni ang buhaton mo na. Kaya ang gusto gyud ni Lord, open ang imong spiritual eyes sa mga kamatuoran. Niya palain ingon siya sa verse 4, the oracle of one who hears the sayings of God, who sees a vision from the Almighty, who falls into a trance with his eyes uncovered. Iyang gisulti kung kinsa siya nga nakadungog sa tingog sa Dios, nakakitag pananawon niya, nagkulaps nga nagbuka, mao ni ang gipamulong aning tawhana nga nagsulti nimo karon Balak. Verse 5, how beautiful are the tents of Jacob. Imbis na tungluhon gisigi niyag dayeg. Are ko sa Bisaya, no? Ingon diha nga pagkaanindot sa tulda mo o Israel, sama sa mga walog nga lapad kaayo, sama sa mga tanaman, daplin sa suba, sama sa mga kahoy nga gitanom sa Ginoo, o sa mga sidro daplin sa katubigan. May tubig nga mudagayday gikan sa iyang mga sudlanan, og mupatubig sa iyang binhi, mas gamhanan ang iyang hari, kay kang Agag, og muuswag ang iyang gingharian. Puro panalangin ang gisulti ni Balaam. Ug wa pa ni siya na correct, way siguro matinunglo na gyud niya. Sa verse 8, ang Dios mao'y nagkuha kaniya gikan sa Egypt. Sama sa ihalas nga baka, ang Dios nakigbatok alang kanila. Dili gini sila pwedeng banggaon, kay ang Dios may nakigbatok alang kanila. Unsa tong atong kanta karon? God is fighting for us. He is on our side, di ba? Wa biya may gasabot. Ang mga kanta karon ni haom sa pulong atong gisgutan. Nga kining katawan sa Dios, walay si bisan kinsang mudaog nila. Pero pagbantay, kabalo mo, kining balatian bisag unsa pa na kagrabe. Kining kawaladon bisag unsa nakakagutom. Kining mga paglutos bisag unsa pa na sila kagrabing mondaot nimo. Kining mga kalisdanan og mga alantosos kinabuhi, di ni siya makaguba nimo. Tungod kay naguba nimo ang Dios, gipanalipdan ka sa Dios.
Pero tanawa ang bakal, puthaw ang metal. Bisag ibunal na nimo siya sa bato, ibunal nimo diha sa buhos, or ibunal nimo siya sa laing bakal, di gyud siya maunsa, tama? Pero unsay nakaguba niya ang iyang kaugalingong taya sa inyo ha, taay. Ang makaguba sa bakal, dili bisan unsa. Ang makaguba gyud niya mga igsuon, ang iyang kaugalingong taya. Munang kita mga Kristohanon, dili na ta ma-backslide, dili na ta maluya, di na ta mag-uol, di ta masakitan, bisag unsang kaimtangas kinabuhi. Ang ato lang bantayan, kanang garbo. Kay mo na taya nga mutuok nato, mo na taya nga muguba nato. Nasabtan lagi. Muning gisulti ni Balak, hindi gina sila basta-basta, kay giubanan na sila sa Diyos. So gibuhat ta to outlast the storm. Ingon diha. Nga mulahutay ta sa mga bagyong mabot sa kinabuhi kay naa ang Dios nag-uban nato. Nganong naingon na animan ko, kung wa pa kauban ni sa Dios, labaw pa ana. Okay ra ka diha? Okay. So ingon diri sa verse 9, kung muhigda na siya, sama siya sa leon, kinsa may mangahas sa pagpukaw kaniya. Panalanginan kadtong manalangin kaniya, ug tunglohon kadtong mutunglo kaniya. Kini si Balaam o gitunglog yun niya na matinunglog yun siya. Then ang mo panalangin niya, mapanalanginan. Munang, ang natay mga kauban, mga Kristohanon nga, nakadiha, nga naman po kang dili mo share, nga panalanginan man ka sa Diyos, kay kato siya alagad man to sa Ginoo, sab. Panalanginan ang mo panalangin, pero katong mutunglo, tunglohon. Kaya musulti kag maot sa imong isig katawo, dangatan po na nimo. Kaya nga naman, ingon naman si Lord, ang mutunglo, tunglohon. Animal ka, di animal po ka. Ha? Kaya nga siya nga ang mutunglo, tunglohon. And then sa ikaupat nga gipamulong mga igsoon, iya gyapong gisultig unsay nahitabo niya. Naa sa 14 mga igsuon abot sa 16. Miingon si Balaam kang Balak, karon muadto ako sa akong mga tawo. Muuli nako. Dali. Ipakita ko kanimo ang buhaton niining mga tawhana ngadto sa imong katawhan sa ulahing mga adlaw. Gingnan si Balak. Balak. Dali ari kay ipakita nako nimo unsay buhaton ani mga Israelite diha nimo sa imong katawhan sa ulahing mga adlaw. Unya, mipadayon siya pagsulti. Mao kini ang gipamulong ni Balaam. Gibalik niya, no? Ang anak ni Boer, nga usa ka tawo, nga tinaw og pananaw. Kabalo mo mga igsuon, kanang batanon nga tinaw kayog panglantaw, pananaw sa ilang kaugmaon, di gyud na mag-uyab-uyab, bisag na crush na nagtaman. Ngano? Kasagaran sa mag-uyab-uyab, di gyud na ka mag-eskwela. Makahuman manggaling nag-eskwela pero gagmay grado. Wa man time kay why may focus. No? May focus na. Sige ram nag-date atong KFC. Nga na dyan ang may tabo. Pero kung tinaw nagpananawon, parehan ning gisulti diring tawo nga tinaw og pananawon, unsa pay lain? Og nagpatalinghog sa pulong sa Dios. Na? Na yung mga kasagaras mga batanon nga dili tinaw og pananawon. Walay klaro, walay plano ba bag-unsa sila inig ugma. Kasagaran og naay mga camp, inig apil nimo sa camp, okay, isuwat ang imong mga planos kinabuhi. Butang na dito 5 years ko sa eskwela and then 5 years ko magtrabaho and then 5 years mag-establish and then magminyo na ko. Naay mga ingana nga plano ang uban. Ang uban wala ra gyud. Munang ingon ang mga pinulungan sa mga katigulangan, whatever will be, will be. Unsa ra gud? Walay klarong pananawon. Nakanak tawong walay klarong pananawon sa kaugmaon, dead masad na sila sa pulong sa Dios. Kaya ang taong saktog pananawon, magtagad man puna sa pulong sa Ginoo. Di ba nakabantay mo? Kasagaran sa mga estudyante nga walay klarong pananawon,
Ga-eskwela pero daghag sideline. Barkada, bisyo, uyab-uyab, mga adik sa mga duwa sa internet, mga ingana bitaw. And then, did man nila, sakit kayo na nila, paminawon ang wali. Kaysa wali, badlungon man na sila. Pero, ang tinaw kayo pananawon, in love na sila mabadlungan. Lami kayo, bitaw no, mahigmata ba? Bitaw no. Sige ingon ang pastor, ang leader, ang ginikanan, asar mang gyud unya na, asar mang gyud unya na. Okay raman ko na mag-ibog-ibog, mag-crush-crush. Pero kabalok mo, nganong moingon si pastor nga, ayaw sa mo in relationship. Nganong ingnon mo ana? Kay walay kusgan nga tawas kanang tentasyon. 15 anyos, mga buntis na. Munang sama kang balaam, dapat maabli na ning atong panglantaw kinabuhi nga tinaw kayo. Ikaduha, dapat nagtagad ta sa mga pagbadlo nga gitudlo sa pulong sa Dios. Amen? Napailain. Ningon siya. So nasayod sa kaalam sa labing halangdon og nakakitag pananawon sa labing gamhanan, natumba siya apan buka ang iyang mata. So ibalik niya pagsulti nga mao gyud ni ang nahitabo nako. Every time nga makigsulti si Lord nako, mao ni ang mahitabo sa ako Nga wa ko'y umoy nga mawala ko sa akong kaugalingon apan abli ang akong mata. Amen? Or muingon sad ka ato ning itan-awon sa Revelation atras tas pangitabo nga nakasala siya mo na gipasabot na tumba. Pero giablihan sa Ginoo ang iyang matag naghinulsol siya pasayloa ko Lord. Wa man ko kabalong nagbabag ka, mali iyang gisulti no? Wa man ko kabalong nagbabag. Moingon ta siya pasayloa ko Lord kay rong motive sa akong pag-uban. Pero siya pasaylo ako, Lord, huwag mo ko kabantay, kababag ka. Ay, mga pasaylo, pero di mao. Dapat siya iuban mo yun, pasaylo ako kung nakasala ako. Well, sure, di ang nakasala siya. Bisan sa balatian, di ka mo ayo, kung di ka mo angkon na kay sakit. Ingon pa to, hindi, sulti, no? No? Ang giangkon ko niya, nga nasa sakit. Nga nung nasa sakit, kaya nakasala siya. So, ingon niya, saylo ako kung nakasala ko. Niya, say mag-ampo pag yun, Lord, sorry kayo nga usahay, makasala, gid mi usahay. Uy, klaruha ko no. Yan ang atong inampuan nga, Lord, pasaylo ako nga, usahay, makasala ko. Seldom ra ko makasala, Lord. O ihapon ni mo sala, suskadlaw mo ragligin mahurot. Mao bitaw nga gipahunong na ni Lord katong magdala og dugo nga hayop unya magsugid sa ilang sala ngadtos pare, ang pare mo'y maghalad unya magampo para nila gipahunong to ni Lord. Ang 1 John 1:9 ningon siya diha nga nunay makasala diretso nang moduol ngadtos Ginoo. Sultian mo na ako pastor or pare ko. Unya ingnon ako Giselle, sige day, kumpisal imong sala. 3, 5, pinakadaghan na ng 5 isugilon. Sigurado kang sa uskadlaw, 5 ra imong sala. Unya igo ra ba gyud nimong isugilon pagkasunod pagkasala na po ka. Nangawat bing nangka pastor. Ngawat mig nahala pag ampo og 5 ka amahan og napulo ka inahan. Unya mo ingon pag yun nga, pastor, akong kinsihon kay ito apay balikanan na mo. Grabe na gyud kaayo na. So, kaduha nimong makit-an din kining nga story sa 3 ka kapitulo mga igsoon, 2 ka kapitulo, dunay mga nagbalik-balik nga mga words. Kanang giingon diha, ang gisulti ra sa Dios maoray akong buhaton. Di ba gabalik-balik sad na?
And then doon na po'y gibalik nga nag-ingon nga, ako si Balaam, usa ka tawo nga tinaw og pananaw. Natumba pero buka ang mata. Nagkinabuhi sa unsay gisultis pulong sa Dios, di ba? Gisulti diha, gibalik man ang duha. Pagka gibalik gani na diha, it means importante kaayo gyud na. Pero kita magbasa mga igsoon, bahala na basta inig pangutanan ni pastor. Basa ka, Leviticus na ko. Pagsunod si man, basa ka, Mateo na. Nga na no? Wala kinato gibasa, wala gud nato tan-awa ang kanang wala nato tan-awa. Wala ta nakapanamin, wala ta nakapanamin sa mga pulong sa Dios nga atong gibasa. Kay dagang mga panahon sa itong kinabuhi, nga mura po tag mga Balaam. Nga kailangan pang makras ang tuhod o sa makarealize nga, hoy, sayop, hindi na akong motibo. Kabalo mo unsay pinakapalpak dire nga gibuhat ni Balaam. Naay gihimo si Balaam nga wala na record dinhi sa Numbers. Wala na sulat dire. Aning atong gibasa karon. In fact, human sa pagkasala ni Balaam, naghinulsol na siya, unya sa tulo ka mga higayon, wala gyud siya mitunglo, wala siya nagbuhat sa unsay buot, ipabuhat niya ni Balak, but ang gipabuhat sa Dios mo iyang gisulti, tama? Ikaw ug ako, dunay gustong ipabuhat ang tao diha nimo. Pero imong pilion, nga bisan pag kaduha, kausa, kaduha, katulo, or kapulo na nimong balik-balikan naghangyo nako. Dili lagi ko kay ang gisulti sa Dios nako, mauray akong buhaton. Amen. Mingon si Ray. Kung tinuod kang nahigugma nako, ihatag nako na. Na? Kung tinuod ko nimo nga love, pakisa ko ani. Kung tinuod. And then sa sunod anang nga kiss, di naman na diha. And then kung tinuod ko nimo nga love, ihatag nako ang tanan nga naan nimo. Mubarog ka? Asa may imong palabiyon ang tinuod nga naigugma nimo ang Dios nga nagpakabana sa iyang planong maayong kaugmaon nimo? Or kanang tawong lami kayong musturya, bitik-bitik, murag kamay musturya. Uya pagkabos, panahon, pasakitan ra ka. Biyaan kang naana. Saon mo na? Bisan kitang mga amahan. Ay, mga amahan, ingong amen. Katulog kang tagayan. Kung ba kayo? Ukir na, way kita. Hello? And then balibar yung dili lagi ko kay ang pulong sa Diyos, ang iyang gisulti siya mga pulong, mauray akong buhaton. And then sa ikaduha, dili lagi ko kay ang pulong sa Diyos mo akong buhaton, dili lagi ko musunod ninyo. Sa ikatulo, dili lagi ko sa ikapat. O saraha? Saraha, gyud. Kay respeto rin eh. Sa nga respetado man ta sa yawa kaysa sa Diyos. And then pag-ingon, mandi ay. Lingkod sa gamay, istorya-istorya. Naduha na. Yung pagkahuman, di nakakamaong mulakaw. Mag-imo na imong bersikulo. Proverbs chapter 54 verse 1. Walay Proverbs chapter 54 ha. Kaya wakabot chapter 54 ang Proverbs. Gahimo, lagi kag-imo. Proverbs 54 verse 1. Ang tawong dili kasubay sa tulig nga dalan, hubog. So, magbantay ta ani. O sa may mga weakness nato. Arita sa mga kababayinan, kining atong baba, kay lami gyud kayo ni bastag naa na chismis kinalami. Kinatamisan ko ng chismis.
Kanang chismis mas lami pa sa panit sa litson nga. Lamian ko kayo ng chismis. Ay. And then, sige kang murag dadon diha. Usa sa among mga papa, pag prayer na mo, ni-open siya. Nga pastor, kanang inig-agi yun na ko ng segundo, magsagitay na diyang, GCT, inilog. Nalamian yun kayong birahon yun ko. Lami kayo. Sa tinuod lang mga igsoon, pag maadik ka og sugal, mas labaw pa na siya sa pagkaon. Okay ra di ka kakaon kaysa di ka kita atong baraha nga gasunod ning number nga pareho og bulak. Special ko na ko. Lamian na kayo. Makaagi kag sabungan nga murag birahon gyud ka dito. Wa man di mo ka-relate kay wa man gumo ka try ana nga addiction. Pero naay pulong sa Dios. Ingon siya pero kay kining kabalo na kita sa kamatuoran, bahala paglami na di na gyud ka mosunod. Amen. Kay katong gisulti man sa Ginoo pareha ni Balaam. Nga ang gisulti sa Ginoo mga kumbuhato na. Kay nabadlungan na nakras ra pag ko sa motor. I mean, naggas-gas na po dyan akong tuhod pagpadong dire. Kay gibadlong na daan ko sa Ginoo, gikorek na daan ko sa Ginoo. Amen? O estudyante pa ka or kita mga ginikanan, pag abot sa panahon, padatoon ka ni Lord. Pero karon pa lang daan, latiguhon na kadaan, gasgason na kadaan, kaya naa kay motibong inig madato na ka, hakog ka. Latiguhon daan ni Lord. Ikaw, di ka mamahin ha? Ikaw, di ka mo share? Latuson daan ni Lord. Ang pinaka-addict yun ko kaayo mga igsoon kanag yung tungit og sigarilyo. By the way, nga naman nga kining mga kanang bisyo, hubog-hubog, panigarilyo, shabu-shabu, nga naman yun nga, ang Kristohanon nga doon na nagyoy, nagsunod Ginoo, di na niya pwede. Nga naman, tungod kay ang Biblia nag-ingon, ang atong lawas, templo sa balaang espiritu. O kay templo man, ang espiritu may magsulod nato. And then, ingon siya pagsulti nga, pagpapuno ka mo sa espiritu sa Diyos, o dili sa ilim ng makahubog. So, dili nato, munang, sala din eh. Sala din eh. Naman po yung uban nga, di gud sila ganahang mangundang. Ilarang istorya mo nangundang. Wa na ko, wa na gyud, promise, wa na gyud. Wa na gyud, pero suguon ang bata, palit dito. Kasi wa na gyud. Yang bata kay way buot, igingan na po des dunggan. Dadoy, usap na doy. Kasi may Papa ni Pastor. Kamo basig panagna ning una-una, nakasala na po mo, kinsa ka, basig si kual. Example na nako, pero tinuod na oy. So unsa ray gisulti ni Lord, mauray buhata. Ha? Inig-abot nimo sa imong trabahoan. Sila tanan mo suggest nimo, mano ba? Dagko kayong hiwa gud sa kabaw. Napay crispy pata nga dagko pa si mong ulo. Magsiskot ang mga lamiing pagkaon ri. Maghingalan ta karon. Ngalan sa mga pagkaon. Nalagmi kayo. Hinala di ay ito ni Balak sa iyang Diyos nga iya pong gihatdan si Balaam. Sa pagpahatod ni Balaam ato nga pagkaon nga hinalad gikan sa Diyos, naputol na ang storya pero duna di ay si Balaam motibo og plano nga wa gyud nahimut-an sa Dios. Atong adtuon ang revelation. Ato tas revelation mga igsoon. Sayuro na kaayo. By the way, nay nangutana ba? Katong ingon. Ako sad mapangutana man ko ana. Pastor, dili na lagi ka manguros. Mangutana po ko nimo, ano man pong manguros ka? Sige, tubag ako, dali. Dili na lagi ka manguros. Simple. Simple ra kaayo. Tubag ay na lang. Sa tinuod lang, Brad. Nga naman sad ko sa una. Pero pamatian eh.
sulayi og basa ang Bible, makita nato atong kaugalingon nga daghang gisulti sa Bible wala nato gi-apply. Ug ang wala sa Bible maoy atong gi-apply. Bisag unsaon man gyud nako basa, wala man gyud gitudlo sa Bible ang mag-sign of the cross. And then atong i-justify mayuntang kay si Jesus man gud gipatay sa cross. Ang cross nagsimbolos kapildihan ni Satanas. Mao lagi. Unya og gipatay si Jesus og tikbas or giputlag ulo. Unsa may atong sign karon ana? So, sugdi kog basa ang Bible, maghinambog ra bagyod ta nga kami may kasuwat sa Bible, kami may pinakauna. Di basaha aron kay balok ako sa inaa diha. Klaro na? Pastor, nganong inig mag-fasting lagi mo pastor kay di lagi mo magbutag abos buna. Ang fasting nga gingon sa Biblia, abstain, abstain, abstain. Ayaw sa kaani, wala sila nagkaon, nagbisti pa gani sila sako. Kita nagbutang sa buna, sa abo sa buna unya inignay kaon box out. Istrohon panang tambok. Munang sukad karon wala ko'y labot og asa kong simbahan na pasudlon. Kung pasudlon ko mayo nagpastor aris church na mo, mamormons, iglesia o sabadista, Jehovah, o unsa pa mong simbahan na, o inyo kong patudlos pulong sa Diyos, ako dyan ni iwali. Isulti dyan ako ni. Pulong mo ni sa Diyos. Di po na mayo, uy, kani mo iwali kay, kani mo haom ani nga tigom. Kani mo iwali kay, kani haom. Dagang problema ang tao, nga naman, tungod kay, wala niya maikinabuhi ang pulong sa Diyos. Ngano, kay wa po niya nahibaw eh. Ngano wa niya nahibaw eh? Kay wa niya nabasa. O gawas-gawas niya nabasa, wa niya nadungog. Nganong wa niya nabasa, wa niya nadungog? Kay wala giwali, o di po ipabasa. Di ba naman ta, ayaw basahan na kay mga buang mo? Labi nang di nyo mahuman? May mga ingana, kadungog mo na sa una? Naunsa naman tao na, oy? In fact, tanawan ng imong tao sa palibot. Daot kay nagkinabuhi kaniadto, pero relihiyoso kayo. Karon, nga nagbasas bulong sa Dios, nagkinabuhi ko sa inaadre, nakakita kag tinuod nga kausaban, wa na nag-itom ning wait. Kasabot mo wait kani ba? Kay di na mo sigarilyo kay balo siyang makadaot niya. Trambutson lang sa motor mo tubangon gaandar. Sobra na po na, oy. So, gibuhat si Balaam. Ha? Si Balak, naghimog kapistahan nga iyang gipahinungod ngadto sa iyang Diyos-Diyos. Gihalad niya to, katang giving siya iyang Diyos-Diyos. Dito, Diyos nga nagbuhat sa langit, sa yuta. Unya, iyang gipahatdan si Balaam. Kabalo mo kung sa gibuhat ni Balaam? Tanawan ni si Balaam. Sa Revelation chapter 2, gidayeg ni Lord ang mga kasimbahanan, pero naapod sila, nakita ni Lord nga kapakyasan ang simbahan mo nang iyang gibadlong. Revelation chapter 2, usa sa pito ka mga simbahan, mao ang Pergamo nga church. Pergamo nga church. Maglibog mo ko ana simbahan nga, kaning amo mo una, kami amo mo una. Wa man mo panghisgotes Bible, oy! Ang naadri sa Bible, simbahan sa Antioch, simbahan sa Pergamo, simbahan. Wala, no? So, usaning Pergamo sa gidayeg ni Lord sa ilahang mga maayong buhat, pero gibadlong sab ni Lord. Sigurado na nga kung naakay nindot nga paglambo sa kinabuhi, sultian ka ni Pastor, dahi, grasya gyud na sa Ginoo dahi nga naingon ana na karon dahi, pero napadyoy problema. Kini bang imong style nga, di ba? Di taron mahuman. Na? Oh, atong basahon, tanawa. Magsugod tagbasa sa verse 12 abot sa 14. Revelation chapter 2, verse 12 to 14. Tanawa. Isulat kini alang sa anghel sa simbahan sa Pergamo. Okay? Mao kini ang giingon sa naghupot sa hait nga espadang duhay sulab. By the way, kanusa natukod ning pito ka simbahan? Natukod ni siya sa unang century. Human namatay si Jesus Christ.
AD 90 to AD 100. Kay mao man ni ang maturing sa church. Ang church gilutos og ayo dayong ni lambo sila. Diha ni nasuwat. Diha ni natukod ning mga simbahan ni sa first century. Nakuha na to? First century. Kano sa ng first century, pastor? Gikas pagkamatay ni Jesus, hangtod ni 100 years, first century. 100 years, first century, 1 century. 10 years, 1 decade. Tama? O usa ka libo, millennium. Naman century, millennium, decade. Mga inganan. So paminawan ni ayo. Ingon si Lord ngadto sa simbahan. Verse 13. Nasayod ako nga anaa ka nagpuyo sa dapit nga nahitmutangan sa trono ni Satanas. In other words, kini nga church, na barog siya sa dapit nga grabe kaayo ang buhat sa yawa. Mga tao dito grabe kadautan. Muna niingong naa ka diha natukod nga simbahan sa dapit sa trono sa yawa. Grabe no? So di ni basta-basta paglutos ni nga church. Ningon diha. Nagmatinod-anon ka kanako ug nagpadayon pagtuo kanako bisan pa sa panahon nga si Antipas, usa sa pangulo ani nga church, ang buutan kong saksi gipatay sa dampit nga gipuy-an ni Satanas. Nga kini si Antipas, gipatay ni si Antipas mga igsoon. Wala gyapon na tibag. Hindi natinag ang pananampalataya sa mga Christian aning Pergamo nga church. Bisag naan na sila member nga gipatay didto pagid mismo sa buhatan sa yawa. So gidayeg sila ni Lord nga grabe gid mo ang inyohang paglahutay o pagligon. Verse 14, tanawang verse 14. Apan ani ay pila ka butang nga wa gyud ko nalipay. Ni ay pila ka butang nga isaway ko kanimo. Ana ay pipila diha kanimo nga nisagop sa pagtulunan ni Balaam. Oh no! Si Balaam, nadawit ang pangalan diri sa Revelation. Unsa dayang gibuhat? Nga nagtudlo kang Balak pagtintal sa katawhan sa Israel aron makasala sila pinaagi sa pagkaon ngadto sa mga hinalad ngadto sa mga Diyos-Diyos pinaagi sa pagpakighilawas. Pagkaon o pagpakighilawas. Yan. Ingon si Balaam, kaon mo ba? Gikan ra ba mo panaw okay ra man guna. Alagad man sad ko sa Dios. Propeta ko. Pastor sa ko, pare ko, ministro ko. Kaon mo ba kaon? And then ukira kayo ng mga Israelite. Makigminyo mo aning mga taga-Moabihanon. Muna kung imong basahon gyuding Numbers, dunay mga nangamatay 20,000 kapin, gani ang usa ka Israelite og Midianhon gipatay gyud siya atubangan sa tulda kay dili lagi mosugot si Lord nga dili sila pareho nga iya sa Dios. Pero si Balaam nagtudlo man ani. Di ko moingon nimong okay ra nang dili Christian. Di gyud ko moingon nimo ana. Musugot ka padong kasimbahan siya padong sa sabungan? Musugot ka ang inyong mga anak mabahin, day, asa man mo kuyog? Simba ta day, ikaw doy, anak kuyog si papa nimo, ikaw gunit anang manok. Sugot mo king anak. Muna gibuhat ni Balaam. Wala na record dito, pero makita nimo sa gisulti dire. Nga gitudluan niya ang Israelite, ina niya si Balak. Kanang imong mga hinala diyang imong mga humba diha, mga minudo diha, mga pakan ani, mga born again kaniyo, ani. Pakan ani. Tanawa sa pagbarog. Pagpamauli na niingos iyang mga trabaho, tinuod gud ang Christian to. Wa gyud namo nadala. Nasi wa ra ka ni sulti pero imong gibarogan lipay kayo. Now listen to this. Si Balaam mo ni iyang gibuhat. Dili na kinahanglang tungluhon pa niya ang katawan. Wala niya tungluha. Iya rang i-guide aron makasala. Pwedeng wa ka ni sulti niya ikaw mapobre unta ka magsakit ka ug makaluluoy ka. Pwedeng wala siya ni sulti ana.
Pero iyang gigiyahan nga magpakasala. Kita mga Kristohanon, giya ta iyas kayag, dili ta giyas iyas kangit-ngit. Adto ta sa mga kapistahan. Kabalo mo, kamong naa diha, ako wala ko nang, wa ko nang daot og tigom ani or relihiyon, but ako lang ning isulti kay maoy naa man ni sa pulong sa Dios. Kung imong basahon ang Pentateuch, especially ang Book of Numbers o ang Book of Numbers, dunay 7 ka pista nga gitudlo ang Dios ngadto sa iyang katawhan. Feast of Tabernacle, unleavened bread, basta kay 7. And then ingon si Lord, buhatan ninyo ni nga 7 alang lamang kanako. Mangutan ako, kisa may gipahinungdan anang pista, kisa ng patrona na? Ang Diyos? Dili ang Diyos, ang patron. Ang pangutana, sila ba'y nagpanalangin nato? In fact, sa mga buhi pa na sila, sama ka ang Apostol Pablo o si Bernabe, sa buhi pa sila, nagwali sila sa pulong sa Diyos o nang-aya silang masakiton. Ang mga pare, midagan gadalag mga hayop ilang giihaw. Ningon sila, ang Diyos sa langit ni Naog, nga mao si Hermes, si Zembre, o si Hermes o si Zeus. Ilang ipasangil na si Pablo, nga si Hermes, o niya si Zeus, si Bernabe. Gapista sila para ni Pablo. Then, ningon si Pablo pagsulti, ayaw ninyo nagbuhata, delikado na para namo. Pa, ang Diyos ra, mo galing ni anhime, kay badlungon mo namo aning inyong buhat nga ingon ani. Kaya ang Diyos ra mo'y angayan, ana. Munang ni ani may pagbadlong ninyo, karon ninyo na noon ming pistahan. Buhi pa sila ato nga time. Karon mga kahoy na gani na, santol, mahugani, gimilina nang ipanghimo ana. And napailain, ngano ang kabalo mo ang Christian, garaon kayo. Hambog ba? Kamuyok-buyok man ang Diyos-Diyos. Pero pag pista, hab-hab. Di mauwaw. Ang 1 Corinthians chapter 8, ningon siya, hingpitan ninyo ang paglikay sa mga Diyos-Diyos. 1 Corinthians chapter 8, verse 8, ningon, apan ang pagkaon, dili makapaduol sa Diyos, o di pon makapalayo na to. Muna'y gigamit sa ubang Christian, ningon, okay ramang God. Kaingon ba ya 1 Corinthians chapter 8 verse 8? Ang pagkaon di ka palayo, di ka paduol. Pagkaon ra guna. Muna'y ilang gigamit. Ano? Food will not make us acceptable to God. We are not inferior if we don't eat. If we are not better, and we are not better if we do it. Unsa man ang translation ha? Di may magkasinabot kaayo, no? Ang pagkaon, dili ni, dawaton ko ni Lord or di ko dawaton ni Lord. Wala labot yung pagkaon. Muna ilang gigamit, nga pwede ra na. Tanawan eh. Dinhita magtapos. Kay, na may giingon si Lord nga, ang unsaray ang gisulti, maoray, buhata. So, ang chapter 8, dili na nako nabasahon na, tanan, basta kay niingon diha, pagkaon nga gihalad ngadto sa mga Diyos-Diyos. So, ang uban, mukaon, ang uban dili. Pero gi-explain niya kayo nga kung mukaon ka ni, makasala ang uban. Kaya may uman, kato gani si Kuan. Huyang og pagto, it means di pa mature. So, makasala siya. Kaya madasig man siya nimo. Si Kuan gani, una nang nangalagad si tata, okay raman lagi, nga nang butan man ko. So, makasa. Pero giklaro na gyud na ni Paul, pag abot na diri sa chapter 10. Tanawon chapter 10. Chapter 10, verse 18, 19, 20, 21, og 22. Paminawag kayo ha? Pero makasabot ani. Kay base na po, mga Kristiyano, happy pista. Pa-picture pa ito, tubangan itong lamisa. Na dito gatangag og apple. Pastor, apple na may akong gikaon. Paminaw sa. Chapter 10, verse 10. Verse 18. Huna-hunaan ninyo ang gibuhat sa mga Israelita. Kadtong nagkaon sa mga hinalad
sinunog, nakaambit sa pag-alagad sa Dios diha sa halaran. Munang natay thanksgiving. Mao ra ba gini problema nato na? Paminawan ni. Kani atong magpista pa ta, hala pangutang gyud. Maka-invite ko kag usa ka barangay kay daghan kay kag handa, gi kag buntag abot gabi ing kananay. Nganong pag Thanksgiving na wala lagi tay murag wala lagi, pastor, maora man dyan ni. Maora man gyud sa man ni. Kaya wala nimo pangandami ang para sa Ginoo na. Unya kadtong nagkaon ni ana, nakaambit sa pagkabalaan sa Dios na giingon dire, nakaambit sa pag-alagad sa Dios diha sa halaran. So, napatay 2 months kapin. Naman dami oy bisag sa kapitos ang kinabuhi Lord, pasalamat gyud eh. Amen. Tanawang verse 19. Wala ako mag-ingon nga may bili ang Dios ug ang pagkaon nga hinalad ngadto sa Dios. 20. Ang gipasabot ko mao nga kadtong gihalad diha sa mga halaran sa dili magtotoo gihalad ngadtos mga yawa. Kaklaro na ani? Wala man ta kasabot. Diin pud na gikan. Nga bisan silag mayo, kami gasulat anang nga Biblia, kung basahon niya ang Biblia, wala man sad na diha. Kay gani ningon gani si Lord, hala pag himo kamog 7 ka adlaw nga pagpasalamat, pagkaon kamog paglipay nga na si Lord. Alang kanako. Lahi ang ipang panghinungdan mo nang dili ta, wala ta. Pero kung gusto yung kang magpatuyang, ikaw rin manubagpod ni Lord. Di po kumuingong maimpirno ka or unsa. Ay, murago ng konsensya po, o imo po ng kining pagsunod na tos Ginoo na amang gyud na siya'y na ay tubag si Lord. Ay, kuan po si Lord ba nga? Kaning bataan eh, masinugtanon dyan din ako. Paminawas ani. So, dili ko buot nga mahimo kamong kaabin sa mga yawa. Dili mahimong muinom kamo gikan sa kopa sa Ginoo ug sa kopa usab sa mga yawa. Dili mahimong mukaon kamo diha sa kan-anan sa Ginoo ug mukaon sa kan-anan sa yawa. Verse 22, hagiton ba nato ang Ginoo aron mga mubho kanato? Nagtuo ba kamo nga kita gamhanan pa kay kaniya? Muna katong gitestimony no. Una, nabitik siya kay gutom god. Nga maribuhok aw dito sa Baklayon. Baklayon to? Pero duha ka si manang gabasa na tagam. Man naman ingon si Lord. Mo tong pagsunod barog na gyud. Barogan na. No? Pero gikonsidera po na nako nga ang tao nga mo dong pag mangingon ana wala pa nahibalog unsay gisultis Biblia, wala pa gyud pod nabasa ang tibuok Biblia, ug wa pa kayo nasabti unsa gyud buot gipasabot ni Lord diha. Amen. Masyadong legalista naman ka pastor. Dili na legalista. In fact, nakalikay pa ka sa kadaot. Unang kadaot, latos ni Lord. Ikaduha, ang resulta ana. Naman yung resulta tanan natong mga wrong decision, di ba tama? Ngisi si Gio. Wala? Tinuod na. Munang ayaw na gyud ka last na ning verse o mamauli na ta. Leviticus chapter 18. Leviticus chapter 18. Verse 1 to 5. Verses 1 to 5. And the Lord spoke to Moses, speak to the Israelites and tell them, I am the Lord your God. Verse 3, do not follow the practices of the land of Egypt where you used to live, or follow the practices of the land of Canaan where I am bringing you. You must not follow their customs. You are to practice my ordinances and you are to keep my statutes by following them. I am the Lord your God. Verse 5, keep my statutes and ordinances. A person will live
if he does them, I am the Lord. Sa Bisaya, mga igsoon tanawa. Ingon ang Ginoo. Ang Ginoo mingon kang Moses, sultiya mga Israelita niini. Ako mao ang Ginoo nga inyong Dios. Ayaw ninyog buhata ang ilang gibuhat didto sa Ehipto. Diin kamo nagpuyo kaniadto. Ayaw ninyog buhata ang gibuhat sa taga-Kanaan, diin dadon ko kamo. Ayaw kamo pagsunod sa ilang mga pamatasan. Ang akong mga sugo, ang akong mga pulong, ang Biblia, lamang mao ang inyong buhaton. O tumanon ninyo ang mga tulumanon nga gipatuman ko kaninyo. Ako mao ang Ginoo nga inyong Dios. Busa matngunin ninyo ang akong mga tulumanon o ang akong mga sugo. Kay ang magtuman niini makabaton sa kinabuhi. Ako mao ang Ginoo. Now, kanang ikomisyon ang imong kaugalingon. Ayaw sa ang uban. Ayaw na apata. Ikomisyon ang imong kaugalingon aning pulunga. Ikaw ra, dawat aning nga pulong. Ingon si Lord. Ikaw, Kristohanon, ayaw nagbuhata tong imong gibuhat kaniadto. Sa mga Israelite, di na mubuhat sa mga buhat dito sa Egypt, kundi sa sila. Then, ikaw po nga Kristohanon, di na ka mubuhat sa unsay imong mga binuhatan kaniadto. Then, ikaduha, dili usab nimo buhaton ang unsay binuhatan kung asa kanako dadon. Ingon si Lord, tama? Karon, sukad karon mo na gisulti ni Lord ya. Ang ako rang mga pulong maoray imong ikinabuhi. Na-connect na nato tanan? Lucas 11, 27 to 28, ingon si Lord, bulahan ang kadtong nagbuhat sa akong mga pulong na mati nagbuhat. And then si Balaam, ingon siya, ang unsay gisugo ni Lord, moray ako isulti. Unsay gisulti ni Lord, moray ako buhat. Unsay gisulti ni Lord, maura. And then there is sa Exodus, ingon si Lord. Ayaw nagbuhata atong imong binuhatan kaniadto. Undis ka nako gipahinggawas. Unsa man kasauna ayaw na to, libakira kasauna, bisyoso sa kasauna, himantayon kasauna, wa kay Ginoo kaniadto, ayaw na to. And then, ayaw po buhata ang imong makita kung asa ka nako dadon. Nganuman, bisan pagdadon ka nako sa church, bisan pagdadon ka nako sa Christian church, imo nakitaan sila, ayaw pambuhata kung sa ilang gibuhat. Kanang mga Christian nga pagkaroon ingnon, ayaw sundog nila. Kanang mga Kristohanon nga, baray mo barog, dili ang binuhatan pamatasan, ayaw sundog. Ingon si Lord sa kada usa nato, ang sundugon nimo ang ako rang pulong. Kaniadto di pa ka Christian, ayaw na tong imong mga barkada, kaniadtong mga buhat nga mga ingon nato, ayaw na to. Karon nga niya na ka sa church, naa na ka sa Kanaan. Ayaw sigig lingig-lingig pamantay o gaon sa sila, kay pag nasayop sila mo ingon naka, okay ra di ay, okay ra di mo ni akong buhaton. Kamo mga young people nga nag-eskwela, madasig mo, okay ra di ay, kay noon nag-uyab-uyab si kuan, wa man badlungan ni pastor. Mura na akong gastuas kasing-kasing na kong sigig badlong ana. Nga wa gani sila gabadlong sa ilang kaugalingon? Di na ka mo badlong di na ka magpabadlong. Atubang sa samin, niya sagpaay mong nawong, ikaw ha, gay kag ulo, pagpuyo. Ikaw na mo badlong. Ingon si Lord. Muna yung mensahe ni Lord, karong gabi una. Kundi sa kagikan sa Egypt, karon naka sa church. Ayaw buhata itong ilang binuhatan sa Egypt. Ayaw po buhata ang imong makit ang binuhatan sa church. Ang imong buhaton, ang akong mga pulong nga imong madungog dire. Kay dili tanan nga nas imong palibot nagbuhat ani. Dili tanan nga naa sa church nagbuhat ani. Example lang gani. Balik-balikon na ni Lord. Basa akong pulong matag adlaw. Adlaw o gabi pamlandong eh. Gibasa na to? Wala. See?
That is why, ingon si Lord, ayaw buhata tong kaniadto, kung dihin ka nako gikuha. Ayaw pog buhata, ang imong makitaan sa uban, diin ka nako gidala. Ang imong buhaton ang akong gisulti. Kay sigurado, inigabot nimo sa church. Gikan ka kaniadto, wala pa kay Ginoo, puro pagpakasala. And then karon na kay Ginoo, na naka sa church, imo makitaan sa palibot, wag gyapon nagtuman diha sa Ginoo. So ang imong buhaton ang gisulti ni Lord. Dili ang imo nakita sa imong palibot, siya gani di wa nagbasa, siya gani wa nagampo, siya gani wala gani ga-join ani, siya gani wala. Ako pud mas una pa ba na siya. Muna gisulti ni Lord ani, nga ayaw buhata kadto, ayaw pog buhata ag asa ka padong. Ang akong gisulti nimo mao'y buhata. Nahinumdum ko sa birthday ni nanay, birthday ni Karis. Nagwali si Pastor Prima, bagting ang akong dunggan. Niingon siya, di gipasabot 50 nakakatuig nga naa sa Christian nga church, Christian na ka. Because bisan pag mupuyo kag simbahan. Kung wa gyud nimo gidawat ang balang espiritu og wala nimo gisunod unsay kabubuton sa Dios. Bisan pag ari nakas church. Ani na ka magtulugan. Dalog kang Pastor Alwin. Nirek-rek. Kabalo mo unsay problema sa daghang Kristohanon karong panahon na? Gibalikan tong ilang Egyptian life kaniadto ang ilang pagkamakasasala. Plus ug unsay ilang nakit-an karong mo ni trending hala ila pong gi-apply. Gibuhat nila ang binuhatan sa Egyptian life. Gibuhat po nila ang binuhatan sa Canaanites. Yet, on Sunday na sila sa church. Hopefully, ikaw ug ako na, karong gabi ho na, magdesisyon ta nga di nagyud ko ani. Labihan kadaghan sa mga Kristohanon. Christian guni siya. Kina-Kristohanon guni kay inig mag-lead og praise and worship, balaan kayo gyud mga igsoon, abi kayo kung mas Ginoo igsoon. Hallelujah. Pagka-Lunes, gapantira, gatuwad-tuwad sa Facebook. Ningon dito, mga naanoosan ra ba gyud? Nang na lisod kayo gyud nang ingon ana man. Nya kanang ampo nga pinulog, salamat kay gibako na ko nimo ang pamilya na nagyud nangalakan. Paglaing adlaw gaaso. Gaaso ang ilong. Gapamula. Nakasuyop, di mahimutang. Hello? Pamina mo ha, ang simbahan di ni padaghanay. Dili ni padaghanay. Kay bisan gani si Jesus, 12 ra iyahanggi. Seryosog disciple. Ang usa pagyud ato iyas yawa daan. Di ni padaghanay. Ang kada usa nato, siguroon gyud nato nga unsay nasulti diri, unsay gibutang ani, mao ni ang akong ikinabuhi. Pastor, Old Testament naman na, balaod pa man na, pastor. Grasya naman ta karon. Labaw pa hinuong magtinarong ta kay giluwas ta sa grasya. Niunsa si Titus, ang grasya nga nagluwas kaninyo, nagtulod, nag-alalay, nagagunit sa inyong likod. Tulod. Paingon sa pagkabalaan. Unya mo ingon rata nga mauna. Ato dyan ang paninguhaon mga igsuon. Nga kung unsay atong mga nadungog gikas Ginoo, ang gisulti lang sa Dios maulay buhata. Okay pa ba kadiha? Kay kung magtan-aw kag relihiyon, daghang practice sa relihiyon nga di maoy gisulti ni Jesus. Parisiyo si Jesus. Ang mga Hudyo ang ilang sundon nga pagkinabuhi, mga Parisiyo. Nga naman, perfect man sila sa matas tao, pero nakita ni Lord lang kasing-kasing, pakaron ingnon. Therefore, niingon si Jesus sa mga nanoon niya, 3 ka chapter. 3 ka chapter, iyang gisultis mga nanoon niya. Matthew 5,
6 ug 7. Kung ang mga Pariseo mauni ang ilang pagkinabuhi, mauni ilang pamatasan, mauni ilang lifestyle, kay mauni po ni gisunod sa mga sumusunod nila, kamong sumusunod nako, mauni. Una, bulahan kamo, bulahan kamo, bulahan kamo, bulahan kamo, bulahan kamo. Matthew chapter 5, 1 to 12. And then, 13 to 15, kamo ang kahayag asin sa kalibutan. Pag-abot sa 6, pag-ampo kamo, ingon ani. Pag-abot na sa 7, ayaw kamo paghukom, subay kamo sa dalan. Muna gitudlo ni Lord. Therefore, ang standard sa Pharisees, mauni. Pero kamo mga Kristohanon, 3 ka chapter, mauni ang inyong ikinabuhi. Sa mga tao, magpili na, asa man kamo sunod? Ares gitudlo aning tinuod or ares gitudlo aning pakron ingnon? I tell you, suhito kay silas mga pulong sa Diyos. Daw grabig baruganan kong manulti. Pero sa sulod, wala nila maikinabuhi. Munang si Jesus iyang gisultian ang iyang katawhan. And bulahan siya nga namati og nagbuhat sa pulong sa Diyos. Niyon sa tong Leviticus verse 5, ang nagkinabuhi sa kong balaod, dili mamatay. Sa may balaod ni Jesus, love, paghigugma. Tanan natong ginahimo nga wala ang gugma, wala na tanan, kapuslanan. So karon, ato ning balunon sa atong pagpamauli. Ayun na kag sige lingi-lingi, sundog-sundog, mo ni style. Sulayi kung dungaw imong kagalingon og nagbuhat bagyo kas kabubutos Ginoo. Kay sayo naman na, pagkakita nimo sa internet, mo ni ang suot, mo po imong suot. Mo ni lang style, mo ni ang uso, mo ni mo po na imo. Pero remember the word of God. Ayaw buhatan natong sa una, ayaw pug buhatan imo nakitaan karon. Ang imo rang buhaton ang gisulti nako. Nahinumdum pa mo sa wali, gitay tulan nako nag Jesus culture. Ayaw tong culture nimo sa una, ayaw tong culture na imong makita karon, bisan pa sa mga kaigsuonan nimo diha sa Ginoo. But ang culture nga gisulti ni Kristo siyang pulong mao ikinabuhi. Nasabtan nato ang mensahe mga igsoon. Close your eyes. Let's pray. Heavenly Father, thank you kayo Lord sa mga mensahe nga among nadungog karong gabihon na. Salamat kayo Lord nga unsay imong gusto uban sa tabang sa imong balang espiritu mao say among mabuhat. Pasaylua kami sa daghang mga panahon nga sama kami kang balaam. Ang mga motibo namo sa mong kasing-kasing ug ang among mga hunahuna puro kalibutanon. Sa walay pagpangutanas kaugalingon kung nagkinabuhi pa ba mis sa gisulti sa imong mga pulong. Pasaylua kami o Dios. Salamat sa imong mga mensahe nga among nadawat karon ug sa among pagpamauli. Amo tong handumon, pamalandungan ug hula-hunaon pag-ayo. Salamat nga amo ning nakatunan. Ang uban siguro maga-criticize ni ining maong mensahe Ginoo. Pero alang namo mga mensahe ni o Dios maghatag namo kadaugan, maghatag namo giya ug mahimong instrumento na dili kami mahagbong sa mga bitik ug sa mga litag sa yawa. Mao ni ang among mga pagpasalamat. Ang imong balang espiritu magtudlo ka namo sa pagbuhat sa unsa ra gyoy imong gisulti diha sa imong mga pulong. Lord, I pray nga imong butangan og kadasig ang kada kasing-kasing nga mubasa gayud og mosusi. Di muhunong sa pagtubo. Kay once nga muhunong kami sa pagbasa, pagkaton, nihunong nami sa among pagpangalagad nimo o Dios. Nihunong nami sa among pagtubo. Pasaylua kami, Amahan. Ikaw lamang tagaan sa tanang dungog, balikan sa tanang pagsimbag, pagpasalamat. Walay lain nga halaran namo sa among mga halad nga kinabuhi kundi ikaw lamang o Dios. Kining tanan among gibalik kanimo pinaagi lamang sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesus. Kitang tanan magaingon. Amen.